we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mayong buntag mga kapuso, Martes na naman. Og di nato kalimtan, kamustahon ato mga kapusong suki diya sa Hasaan og sa Balingwan sa Misamis Oriental Province. Attorney Resi, mayong buntag kanimo. Good morning, Sabsay! Unta malinawon po ang pagmata sa tanan natong mga kapuso all over Mindanao. Sama na lang sa ato ang mga bisita karong buntaga. Mga kapuso, this morning, sayro nato kining viral post sa usa ka anak. Tungod kay iyahang gipasigarbo ang iyahang inahan. Tungod kay nakagraduate kini sa elementary sa edad nga 59. Nako atong ka makauban ka ng buntaga ang proud son nga si Danny Boy Lazaga. Samtang Resi, usa na sab ka istorya sa pag-hashtag spread kindness ang gibuhat sa policewoman nga si Police Staff Sergeant Loretes May Roble Estenzo. Kung unsa kini, atong sayron unya. Ug sa Bistalk mga kapuso atong makauban pagbalik si Asia's Limitless star Julian San Jose aron i-share niya kanato ang iyahang mga unforgettable and memorable experiences sa iyang pag-shoot sa iyang bagong musical offering nga Heal sa isla sa Siquijor. Maayong buntag, Julian. Welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka na? Thank you so much again for having me. Oh my gosh. Sana hindi pa kayo nagsasawa sa akin. Kasi Hindi kayo magsasawa, ever. Oo nga eh. But you know, it's always nice to see you. And of course, sa lahat ng ating mga kapuso na nanonood ngayon, maraming salamat po. And I hope you guys are doing well. Ayun. Alam mo nga, Jules, we miss you. Hi. We miss you here in Mindanao at kinikilig kaming lahat dahil napagbigyan mo kami ulit. But of course, let's talk about your breathtaking part 1 ng Limitless musical trilogy na Breathe. How do you feel sa mainit na pagtanggap at sobrang napakagandang reviews and comments ng mga tao para sa'yo? Of course, unang-una sa lahat, nagpapasalamat po ako sa walang sawang pagsuporta ng aking mga supporters, mga fans, and to everyone who watched the first leg of Limitless Trilogy. Sobrang maraming salamat po. Grabe, gusto ko talaga bumalik dyan kasi napakaganda ng scenery. You're always welcome here, Jules. Yun. Kaya hopefully sana kapag pwede na ulit, baka pwede nang bumalik. Anytime. Pero syempre kami ngayon trailer pa lang, Jules, excited na kaming lahat sa part 2 ng musical trilogy mo. This time it's Heal. Nako, what can your fans, supporters, and your viewers expect about it? Before we shot the second leg, parang medyo kinabahan kami ng konti. And we're not gonna lie, it was a challenging experience for all of us kasi we had to battle sa weather dahil when we shot some scenes there, medyo umuulan ng konti. But it was a great experience and it was like our first time to go there. And excited kaming lahat na mapanood yan. But of course, without disclosing too much sa ating mga kapuso dito sa Mindanao, can you share with us yung particular or unforgettable experience mo siguro while doing the project in Visayas? Oh my gosh, ang dami talaga. Ang dami. Kumbaga, nung sa first part kasi medyo nakahinga na ako, ito naman parang it's time for me to face my fears, confront kung ano man yung mga issues or like mabigyan ng resolution kung ano man yung mga bagay na nakaligtaan ko before. And kakaiba talaga yung Siquijor kasi
nung pagtungtong namin doon sa island na yun, parang ewan ko lang, kakaiba na talaga yung feeling. Like there's something really magical about the place. And it's not just about the place, it's really the people. And yeah, madaming mga realizations. Hindi lang ako, pero actually yung buong team. And again, we got to reconnect with more people. Yeah. Ito, kung mapapanood na ng ating mga kapuso yung second leg ng musical trilogy, of course, this is Heal. How do you want your viewers, your fans, and supporters feel after watching it? Gusto ko na ma-feel ng ating mga manonood. Minsan talaga kasi sa buhay natin, hindi naman pwedeng mga rainbows and butterflies lang palagi, 'di ba? May mga karanasan tayo sa buhay na minsan parang nakakaligtaan natin or like hindi nabibigyan ng resolution. Kumbaga parang lumilipas na lang yung mga bawat araw na hindi natin nabibigyan ng solution yung mga issues natin sa buhay, yung mga takot natin. I hope that after watching the show, you'll be able to find resolve and hanapin lalo yung mga sagot sa mga katanungan natin and kumbaga para ma-feel nila yung courage to face and confront kung ano man yung mga pinagdadaanan natin sa buhay. This is going to be really a fun-filled experience and an enriching one din para sa lahat ng ating mga kapuso. So please invite them to buy tickets na sa part 2 ng Limitless Musical Trilogy Jules. And of course, mensahe mo na rin para sa lahat ng ating mga kapuso. Okay, I just want to say thank you so much everyone for supporting my music and for supporting me. Maraming salamat po. And sana ay mapanood niyo po itong Limitless Part 2, Heal. And you can get your tickets at tickettome.net or gmanetwork.com/synergy. Available pa din po yan. Ayun! Thank you so much! Thank you very much, Julie, for always accommodating our kapuso Thank dito. you! Thank you again for having me. Thank you. Tutok lang mo mga kapuso, kababalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, gawas sa pagkamaisugon nga pagpatuman sa atong balaod, ang mga kapulisan aduna subside nga pagkamapinanggaon o pagkainahan. Kanagi pakita sa atong makauban karong buntaga. Sabay tang ila-ilahon si Police Staff Sergeant Loretes May Roble Estenzo. Ma'am Love, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Good morning, sir. Sa tanang mga viewers, sa tanang mga kapuso, good morning. Okay ra kayo, sir. Ma'am Love, unang-una, give us a little background about sa imuhang kaugalingon. Asa sa bagka na destino karong panahona ug unsa ay imuhang tahas isip usa ka pulis. Good morning sa tanan, no? Ako day si Police Staff Sergeant Loretes May Robles Enzo. Taga Uzami City gid ko, sir, na relieve and reassign diri sa Misamis Oriental Provincial Office. Na-assign ko diri sa Mantika Municipal Police Station as Chief WCP PCMCO. Na ako'y 4 ka buok ka igsuon. Tapos minyo nako ang akong bana pulisad. Tapos na ako'y 2 ka anak, isa ka baby boy and baby girl. Ning bago lang Ma'am Love, nag-viral ang imuhang hulagway nga mitabang sa usa ka inahan diha dapit sa NMMC. Unsa ba ang storya niini? Atong last October 22 ata to, sir. O wala ko nasayop sa date. Nangadto mi sa NMMC uban sa amo ang social worker to nga si Miss Charity Salud. Nami gi-assistan nga 2 ka minor kay naami tuyo dito sa NMMC. While pag-abot na mo dito, sir, nakita na ko nga taas jud kayo ang pila tapos daghan na gid kaayong mga patients sa gawas. So after na mo na-cater tong amo ang 2 ka client, nakita na ko tong mama nga nagkalisod gid siya sa pag-fill up sa iyang form tapos nagpugos pud siya dala karga-karga nga naglingkod siya while nag-fill up siya sa form. So wala nakabantay ang ako ang body nga social worker. Ako siyang gibiyaan tapos giadto na ko katong answer ang katong mama nga nagdala og katong iyahang baby nga 8 months old kay naluoy kay ko naglantaw sa iyaha tapos
Dugay kay siya ka-fill up sa form kay while nag-fill up siya sa form, mudagan man ang iyahang papel sa bangko tapos lihok pa kayo ang iyang baby. So ako siyang gipangutan na kung wala ba siya kauban. Ning-ingon man si ma'am nga siya ra daw kuno isa kay wala kuno makakuyog sa iyaha kay dili man pwede magsulod og lain dito sa sulod sa ospital. So wala jud koy daghang hunahuna nga nganong gikuha nako ang bata, ang ako lang is mapadali si ma'am sa pag-fill up og form tapos mahuman siya sa iyang tuyo tungod kay ang akong ginahunan ang baby para dili ra pud kay siya ma-expose dito sa ospital, sir. Niadtong higayon na Ma'am Love, unsa ba ang dagan sa imong panghuna-huna nga imong manggayog gitabangan ang inahan nga nanginahanglan? Nangutana ko ni ma'am nga nganong siya ra isa nagisgot man gud pud siya, sir, nga maulagi daw kuno nga wala pud siguro sa kakulangon sa iyang kuan mo kung siya lang pud ang isa nga niadto dito kay para ma-lesser pud ang iyang expenses siguro sa iyang pamasahe. Tapos nangutana ko sa iyaha kung naunsa ang bata, masamot ko na luoy pag-ingon ni ma'am nga magkuha daw kuno sa result sa x-ray sa bata. Wala na ko kapangutana, sir, kung unsa ang nahitabo sa bata o nganong iyahang gipa-x-ray dito sa sulod sa NMMC. Natandog jud kayo ko, sir, kay ako isa pud ko ka mama, kabalo ko sa bation kung unsa ang feeling nga magkalisod nga sa ingon nadto nga panahon nga taas kay ang pila, init kay sa gawas, tapos walay makatabang sa iya mo to nga pagduol nako sa iyaha, syempre baby man ang atong gikugos, no, so nang alcohol, ang akong face shield na tandog na gani tungod kay ang baby lihok gid kaayo sa nga tanan. Karon nga nakita ang imuhang kaayo nga gihimo, Ma'am Love, o gidayeg pagayod sa katawhan labi na sa mga netizen, unsa ba ang imuhang ginabati karon? Primero ginakong pagkakita sa akong picture, sir, sa Facebook mo pagmata nako nakuratan kay ko kay natingala ko nga ang akong body nga social worker nga si Charity Salud gi-post din ni na siya gi-post niya picture niya, bihira ra ba gid siya nga mag-post dili ko gusto nga ingon ana bitaw, sir, kay nga i-post ko sa Facebook pero siya mismo tungod kay naka-feel pud siya kung say feeling nga na ay mga bata kay siya mismo siya nga ate daghan pud siya mga manghod na antig pud daw kuno siya sa akong gibuhat, mao po daw kuno to nga iya po daw kuno gi-post. Nalipay ko og dako, sir, kay tungod ni adto daghang ni appreciate, wala ko ga-expect nga sa iyang pag-post adto nga picture ma-viral ko sa Facebook. Ma'am Love, ingon nila ang atong mga kapulisan na ilhan nga mga isog. Pero aduna sab matod ba mo'y mga soft side sama na lang sa pagkainahan. Sa imo, ma'am, unsa ba ni katinuod? Tinuod gid kaayo na, sir, nga ang mga kapulisan isog gid kaayo. Pero ang mga kapulisan, sir, andam mutabang, mababae man o malalaki, andam gid ni mutabang sa mga nanginahanglan. Maski naay magtan-aw o sa wala. Tinuod yun na, sir. Daghang diyang salamat, Police Staff Sergeant Loretes May Roble Estenzo, sa imong oras nga gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Ma'am, usa ka ka-inspirasyon alang sa atong mga kapuso. Amping kanunay. Thank you kayo, sir. God bless. Tutok lang mo mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong buntag mga kapuso! Proud son kayo na nga to ang makauban this morning kay iyahang gipasigarbo ang iyang inahan sa pag-graduate ni ini sa elementary sa edad nga 59. Atong makauban karon si Sir Danny Boy Lazaga. Good morning, Sir Danny, ug welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo? Good morning po mga kapuso. Good morning, Attorney Rez. Ug sa tanan nga naminaw dinhi sa tibuok Mindanao, mayong buntag sa inyong tanan. So far, so good. I'm doing good and I'm doing better right now. Sir Danny, ato na kining hisgutan kining imuhang post nga nag-viral sa social media. Unsa ba gyud ang storya likod ani? Again, maayong buntag po, Attorney. For me po, Attorney, it was just an ordinary post. Simply an appreciation po, Attorney, to my mama na nakahuman siya sa elementary program pinaagi sa tabang sa Alternative Learning System or kanang ginatawag nato nga ALS. So, after niya nag-inform sa kuha mga alas 7 sa gabi, nanawag siya sa kuha. Very, very happy
nagbalita siya sa kuha na ana siya sa kuha nga naka-graduate nako, nahuman na nako ang akong certificate. And without minding also, after our call, nag-post ko sa social media, and while posting it in the social media, nagatulo ang akong luha kay, again, grabe mong ko ka-close ako ang mama. Ang tanang ginahimo na ako karon sa kinabuhi kay para gyud na sa akong mama, para sa akong papa, para sa akong pamilya, para sa akong mga ginikanan. And wala pud ko nag-expect na makaani siya og daghan na appreciation from the netizens, from the other people, because in one way or another daghan og naga-share sa kuha nga na-inspire sila sa story ni mama. Para sa imuha sir, isip ikaw magyud ang saksi sa kaagi sa imuhang inahan, unsa ba ang naga-drive sa iya or naga-motivate sa iya nga mopadayon gyud ug musugakod sa paghuman sa elementarya? Unang-una, attorney, isa sa kong nakita nga mga rason nga nganong nagpadayon siya tungod kay inspire siya sa kuha. Again, I'm already having my career right now as a teacher. Tapos isa man guna sa iyahang mga pangarap, mga pangandoy niya nga wala niya na natuman sa iyahang kabatanunan. Dreaming of becoming a teacher and dreaming of becoming a lawyer, mao na ang gusto sa akong mama, mahimong maestra, mahimong abogada. Mao na nga siguro pag katong nag-teach nako, nag-start nako og teach, siguro mauto ang iyang gikuhan og inspirasyon, because one afternoon while naga-teach pud ko sa iya attorney, while mag-study me kay kanang muuli ko sa muang bukid usahay kay ako man ang magtudlo sa iya, after we took our lunch, while washing the plate kay naghilak siya, nagabako siya ni anak ko, "Mana unsa man ka ma?" ni ana siya na wala siya nag-expect na imbis nga siya ang mutudlo sa iyang anak, siya na daw hinuon ang gitudluan karon sa iyang anak. Because first and foremost, it's the responsibility of the mother, the responsibility of the parents to teach the child. And let's dig deeper sa kalampusan or success sa inyong pamilya, Sir Danny. Naabay nag-push gyud sa inyo kanang mga miyembro sa inyong pamilya aron makahuman gyud ang imong inahan sa pagskwela? Attorney, isa ka after no nagtawag siya sa kuha, niingon siya sa kuha nga, dong na ay als diri nga na ning abot unya kini daw siya nga program kay motabang daw ni siya sa mga out of school youth ug katong mga gusto pa nga magpadayon sa pagskwela. Tapos ni ana siya diretso sa kuha nga, "Muskwela ko dong. Muskwela ko nak." Ni ana ko nga, "Sige ma, eskwela ma." Ni ana ko diretso sa iyaha unya ni siya, "Imong papa di man mosugot kay ang eskwela daw itabang na lang daw sa uma." Ni ana ko nga, "Ayog tuwa na ni papa, eskwela gyud." In that simple words of encouragement po, attorney, nakita nako nga isa gyud na sa ginakuhaan og inspiration sa ako ang mama nga. Giingnan nako siya nga, "Sige ma, with my full support ihatag nako ang 100% suporta sa imuha para makapadayon ka sa imong pag-eskwela." And finally, isip usa ka anak nga nakita gyud ang journey sa imuhang inahan, unsa pud ang imong mga takeaways sir or lessons pud nga imong natun-an? Salamat kayo, attorney. Unang-una po, attorney, gusto nako i-share sa kadaghanan na angay natong hinumduman, we have to always remember that our days with our parents and their days with us are subject to numbers. In other words, sa Tagalog pa, ang mga araw nila nakasama tayo ay bilang na lang. So as much as we can, kung unsa ang atong mahatag, pinaka the best nato nga mahatag, pagpangga, pag-amuma, paghatag og bilis sa ilaha, honoring, dignifying our parents, especially our mama and our papa, ihatag yun nato sa atong mga ginikanan. Di nato kalimtan nga dako kayo tag-utang kabubuton sa atong mga ginikanan. Sa sugod pa lang hantod nga nagdako ta, gipa eskwela ta, napalampus ta, gianak ta sa una nga naglisod sila, dako kaayo ta og utang kabubuton sa atong mga ginikanan. Mauna nga i-treasure nato ang mga moments nga kauban nato sila, because again, gamay na lang ang mga adlaw, nakauban nato, attorney, ang atong mga ginikanan. So we have to love our parents and we have to show our support and we have to show to them that we are very much proud of them. Bisan pa man og unsa ang ilahang mga naabot sa kinabuhi. So same as with my mama, bisan pag ninana lang ang nakabot niya sa iyang kinabuhi as of the moment, kay naman siya plano nga mo padayon, pero makita ninyo nga very proud ko sa akong mama ug dili na ko ginakaulaw sa kadaghanan nga kana siya ang akong mama. Dagan kaayong salamat Sir Danny and congratulations po sa imong mama ug sa tibuok pamilya. Thank you so much ug stay safe. Okay, daghang salamat po, attorney, ug daghang salamat ka puso. Maayong buntag, Mindanao.
Tayo mga kapuso, akong inspirasyon gayod ang gishare ka nato ni Sir Danny Boy Lazaga sa kalampusan sa iyahang nanay Bursing. Nga bisan pa man sa iyahang edad, nagpursige gihapon nga makahuman sa elementarya, saludo kami nimo, Nanay Bursing. Samtang Attorney Resi, gipakita gayod ni Police Staff Sergeant Loretes May Roble Estenzo ang iyang pagkainahan. Human niya gitabangan ng usa ka inahan nga naglisod og bantay sa iyang anak sulod sa ospital. Ipamatud-an niya nga ang babaeng pulis dili lang puro isog, apan andam sab sila magpaubos og magpakainahan kung kinahanglan. Og gi-share pod kanato ni Asia's Limitless star Julian San Jose ang iyahang magical experiences sa isla sa Siquijor kung diin gi-shoot ang part 2 sa musical trilogy na Heal karong November 20 na kana mga kapuso. Mga kapuso, tara-inspired na kakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Ralph Ellison na it takes a deep commitment to change and an even deeper commitment to grow. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw mo kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.